Hi guys, manuroy mi sa ano guys, lugar ng Inabanga, Bohol. Nami galakaw meron. Kalingaw tag video na. Ay kala. Ano tayo front. Mas matiya og una. Sobrang excited to guys. Nami sa lugar sa Inabanga guys. Nindot kay lugar ano daghang kahoy ba ng mga kalubihan. Paingon mere. Ay dari. Kusmo kita madugay. Ano makakita pud mo guys ang sa kanindot ang lugar ba. Paingon pa mere. Uy, sa tong agyanan ito. Hinay, kagana. Kasi agaw sa likod. Ngita gapikas guys. Apa dah jalan ni ni? Okay kayo. Okay kayo. Oh, na video na okay kayo no? Okay kayo. Hey, what's up yo? Kita ang dalan guys. Nagkakahoy guys. Ha? Mga sisi. Dapat patungas mi guys. Kan out as camera deh. Adventures gini. Ano mo? Ubos ako na sa ubos. Nani Guys. daron sa unahan guys. Kanag sigisir guys oh. Muna balag lutang sa una guys. Pang balag lutang ba? Muna mga sigisir na bunga na. Ano siya? Nya. Buambog mis ubos guys. Dakit guys ah. Oh, amo ni dakit no. Dakit din siya na. Hey guys, dakit na siya guys. Tabi po ha. Na naghay diha. Guys. Tabi lang po ha. Supernatural guys. Balite, tungas balite ni guys. Maklaro kay guys ha. Asa yung lugar mate? Pulpa. Pulta. Pulta. Kung laghan guys. Sabihin natin pulta niya. Taghan, pultahan. Pultahan ha. Pultahan guys. Pultahan guys nga. Mga guys, Yanan. kita guys. Na-view kay lugar guys. Tayo nila kung matubang sa kamera guys kay mo. Mahagbong ko guys, tayo guys. Laong problema kayo. Ori kanipaan oh. Dito kita tanaw no. Ni kanipaan ba? Nalipikas pod ani. Klaro siya. Sulit kayo ang susuri ni, makita na siya. Mas matiya. Natubang tagambay ani. Yes, dara. Guys, galakaw mi ni agaw. Mag-video. Di pa may, among gamay niya, among kong tanawon. Mag-video. Nasa video shoot na. Oo. Dahil ang mo siya. Daghan na rin kuan. Ang kinason? Nagintin. Tourist guide. Tourist guide eh. Oo, tourist guide. Lindo. Chay. Mga ligo ra mo, mare. Oo. Taob na, padung na taob. Taob na? Taob kaga? Oo, di pa. Maka, lamoy lagi. Oo, mo pa pagsugod. Ay, man sa dire lagi din pagulan. Oo. Ay, toy. Naligo ka toy. Kanipaan guys. Ini kanipaan. Binita man na saan ito sa una. Oh, mga magtuway ani ba? Tagang tuway na sa una guys. Ako si karon siguro napa no. Ano kalubihan guys.
Kaya na, di makatkatan ni gibutangan og makatkatan gyud sa kaliwat ni Spider-Man guys. Butang scene siya pero makaliwat ni Spider-Man makasakag dali ani. Sama na ko guys. Ay, wala naman ko guys. Wala naman ko guys Spider-Man doon. 10 minutes na din. Ikaw. Tubang diri gaus. Bang dito sa tuwa. Bang hindi ni at bang dito. Bang na to? Nakuha lang kanikaan. Kanang na guys. Ano nga tagalibo? Tapuan. Tagalibho na. Ay ba? Ano ba? Uy, yes, sila maghot. Maghot yung nag-iro mo na. Hindi diha. Ito. Kanipaan. Naagakit diha. Dakit da. Pidong! Ikaw, wa, ni Ming naspuping? Nakalimot ko. Aw? Ay, na lang magkita mo. Kamulan kay ka ako po di. Tagsal ko madunila. Wala pa ka nakayero ko. Ha? Hadlo mo ko sila kanayero. Aw? Kuya sa gining mo nga nami? Ha? Maganda bais ka gil, maari mi diri. Asa di mo? Na bamiga may dahang duta among tan-awon. Di ba? Sorry. Ano ba ako? Largo. Ano? Muli ko lagi. Ito ko. Dugay naman Alam, kumatali dong. Ay. Dugay na ka kare? Dito. Ito ba di magsigid ani? Eh guys, ni uwan guys. One guys. Murag i-stop sana ko ni guys. Sinsa na guys, it's raining man. Hallelujah gini. Bye-bye ito guys. Rain, stop. Sabi ko stop rain. Stop rain. Oh, di. Saan mo dapat ng lugar? Ato'y bye dito. Lahat oh. Sabi ko stop rain. Ay di huminto. Kaya pala stop ko. Uy, dara gayan. Nasaan ka na? Bomad. Tumulipit ang din. Na mga hoy og tora ko dito. Suong-suong ta guys. Adventures kaya mong suro yun guys. Tigawan-uwan ba? Okay na akong cellphone guys. Kay ratuhon na. Nabuli ni mahimong baang ina. Dara. Dara. Mao ni siya mahimong buli ni guys. Mao ni siya ang pangbangan og kahoy nya og mudako ni siya. Mao ni siya ang mahimo og baang kanang himo gandang bitaw guys. Mao ni siya mga gagmay pa. Mapa ni siya mudako guys. Ang atong klaruhon na mao ni siya. Mao ni siya ang gamay pa man buli pa tawag ani. Pero mudako ni siya mao ni baang nya. Kanang punuan na mao na himuon og landang ni taas nga posiso guys. Mga kanipaan ni guys. Pasensya na gyud kay murag gasutsuot gyud men sagbutan guys. Kanang lubi guys oh. Ay lubi ko. Kalingaw ni, kalingaw ta ni ba? Kanipaan mo na ibig. Wa ko ila nang uban. Kuban. Murag sensya na nga luhag gamira guys kay lakaw mo guys. Sabi ko stop. Hindi huminto ulan. Stop. Kanina guys, umulan yan pero yung sinabi ko na stop. Hindi huminto guys. Ihunong ni guys. May pukot lagi. Mo lagi ni nakalit ni sa sada di engkan so di ahead po. Pukot. Pero na, wa na may bantay. Na mga uba na lang. Asa mo tong bantay ni suduhan deh. Daghan ang nawa kay Mana man? sa kami nawa sa payan. Di panggunahan nila. Yun yung kuno ni sa unang panahon. Unang panahon? Dali ako nagbantay. Na okay na rin lugar na bro. Ganindot-nindot kita. Lambok guys eh. Lumok guys. Yan yun yung kasagbut. Gini Lasang guys. Suong ta guys, suong. Ang
labi na gyud sa tanang mga kaigsuuna na to, nga namati na to karon na niya kining unang adlaw sa kong aso ninyo nga naguluhan. Ang ukoy sa suba. Abi ko ninyo, dito sa probinsya sa norte, dunay suba nga puwertigyong ninduta mga bata mga kasama. Ilabi na gyud ang mga dagkong kahoy nga nag-ubaw sa suba. Daghan ang mga ligo sa maong suba. Apan ang taga didto no, mahadlok maligo tungod kuno sa ukoy. Na ako no yung ukoy, kasagaran na ba sa ukoy naas dagat pero kaning ukuya naas sa suba o kasagaran po niyang kuhaon o lumsan mao ang mga bata. Forbida no? Mga bata, okay? Pahimutan ako ni ang unang adlaw sa kong aso ninyo nga naguluhan. Ang ukoy sa suba. Oh. Kanindot yung maong suba. Pero wa na ito din nga maligo ng maong suba. Tungod sa ukoy nga mga bata. Kung usan na nga inikuha na mo. Mao ang akong igsuon. Si Maria. Manoy, Sandro! Kamaon ako malangoy! Oh Maria. Dali na kikang kakatunog lang, oy. Kuya, maato ko sa akong mga friends ha! Malangoy ko! Uy, ayaw kayo palayo, ha? O ayaw pagbuhian ng salbabida nga imong gigulitan. Oh, Manoy, Sandro! Dali na kikang kakatunog sa paglangoy. Oh, ang ako mga paso dito sa may water lily. Susigon ako. Basin na kuha. Magdali ko. Oh, kinsa na? Maria! Ginoo ko! Ako manghod! Nalumos ako manghod! Inusaw ko! Maria! Maria! Huwag ka lagi bakit ipang akong manghod. Ang tudron. Huwag na makiti ang iyang lawas. Buhi pa ba ka ang akong manghod? Maria, dako pagyapon kong pagtuoday. Nga buhi ka pa. Gikuha ka lang sa ukoy. Sandro? Dong. Oh, di ka naman ko di din eh. Nay, Ilinara ko nangita ni mo, kay luto na ang manok Bisaya nga gisabaw na ko. nay, nahinamdom lang ko ng lugar. Labi na ni Maria. Kalimti na tutong. Dugay na kayo. Daghan pa bang maligo din siya suba, nay? Doon na gihapon, pero dili taga din he. Wala mo bitang badlongon nga dili maligo din he, kay dunay ugoy. Oo niya. Ay kahit mga ugoy, maligo gyud. Nga usahay, doon na gibawa sa ilang grupo, uhaos ugoy. Mao ba? Pero nahilong naman doon. Kaya ni atong mi aking buwan ko ay hangtod ka na. Doon ay mga tagalaing barangay nga nangaligo din he. Pero wala may nabitima o nalumos. Wala na tingali ang ugoy. Mao ba? Yan na sa mga batanon o mga ligo ko man sila. Ano na sa mga tagalungsod ni mga kiapra ba kay mga dagway. Uy, Oh, mao na sila ang pirming maligo din sa suba, pero wala may nahitabo nila doon sa pro. mao ba? Oh, sige na dali na, mga on na ta. Sige, nay. Ta na. Ay. Di gina ko makalimutan ng lugar, nay. Labis na hitabo ni Maria. Bisan ako dong, pero awa na tingali ang ugoy dong kay. Ubay-ubay ang naligo din. Paano? Doon na lumos, nay. Ginoo ko, nibalik ang ugoy. Doon na siya gibiktima. Pastilan. Oh, Maria! Oh, Sandro! Sandro! Uy, asa ka paingon? Sandro! Ay, wasugi ko, Maria! Iksuon ko! Kalubog siya! Kailan ang sugi! Huwag ka makita! Pangita ko siya! Ito na migran si Kutiin! Kahain siya! Ipilang ko yung pingo sila! Kaya kung diandam na hantong na ito! Ang nas ko likod! Kuha ko! Kiniyangangay ni mo! Naikot ko yung kamot! Kibuhian ko niya! Magpaibabaw ko!
Palayo ko din eh! Sandro, usa ka tinuod, nakita mo ba yun nga dunay ukoy? Wa ko siya makita. Pero, doon na may bilang ako paingon sa ilahom. Gigunitan niya ako til. Kinuo ko. Ang batan niya nalumos dong Sandro, uwa yun makit eh. Lagnit. Sama kang Maria. Gikuha siya sa ukoy. Stilan. Delikado kay mga batan o nato sa subaon. Paminaw mo. Ay, Dok. Kinahanglan wala maligo di sa suba. Pero doon sa Dok. Bisa pag di maligo doon, oy. Katong terston nyo nga, namasong na pala sa suba, Dok. Gibirap sa kong tusuo ko yung. Kung di na studio, ha? Ang asawa ni Carding. Nang labar nga doon na pala sa suba, nawas doon. Unsa? Mao ka na, daghan na mga nahitabo din hidong Sandro. Daghan na ang nagawa. Kay biktima ni anang ukoy nga naa sa suba. Ni apagin sa dinis among dapita. Mauni akong gibalikan din dapita. Nga makita ko ikaw ukoy. Nga mo'y dugay ko lang gipangandaman. Dugay ko lang gustong pakyan o matag ng hustisyang kamatayon sa kong isuon nga si Maria. Oh, wa ka pa man lagi matog. Oh, wa pa ko dukaan eh. Dong Sandro. Nga no bang nakahuna-huna ka man ubalik din his atong dapit? Ang tinuod na gusto kong hatag ang hustisya ang naiguman ni Maria. Dong Sandro. Pangitaon ko ang ukoy nga nakaingon sa nahitabo ni Maria na Dong Sandro. Pero dako ko magtuon na nga wa pa mamatay si Maria. Buhi pa siya. Unsa? Hangtod nga dili ko makita ang patay lawas ni Maria. Nagtuo kong buhi pa siya. Ug pangitaon ko siya na Sandro. Uy, unsa ron? Mura og dito sa ilang tasyo man tingali ron. Diyaw na kalay! Ato na gusto tasyo! Abang! Nga niya? Ano ni? O siya tapos niya? Nagkadugo ka? Mura kang kibugno? Dug, Daghang saman? tabagi ko dug. Ako asawa og anak. Ha? Tulay kalit ka ng hasi din he. Wala ko makita, ingit-ngit kayo. Ug ang akong anak, ug akong asawa, dawa sila. Yun na! Patak sa dugo! Subayo ko ng patak sa dugo! Ang akong armas! 9mm ni! Maayo kay hayag ang military flashlight. Makita kong palibot. Subayo ko ng patak sa dugo. Oh! Paingon sa suba ng patak sa dugo. Gulmaw! Ang ukoy minanghasi. Nagkuha sa sawag anak ni Nutasyo. Pati yun ko ikaw, ukoy. Mamatay ka ng higayon na. Ni anak ko sa suba. Huwag ang patak sa dugo. Ni agi din Ang tubig sa suba. Doon ay sagol po Nagbuwa-buwa. Naring ukoy. Kini ang imot. Mamatay ka mo, kuya ka! Nawa ang pagbuwa-buwa sa tubig. Naigo ko ka siya. Mau ka. Oh, sa taligos. Nikawas ka rin sa tubig. Okay! Nabuyan mo ang armas. Huwag ka para slide. Nasakitan siya sa kumpatid! Libalik sa tubig! Ang mga slide! Ay, ito ang armas! Tuwara! Ang akong armas! Nadia! Gipusil kong ukoy! Ay mo kalilok! Usa ko kapulis sa syudad! Mao nga, doon ako yung armas! Sayang. Wa na ko siya maigo kaganina. Ay, kaluoy ni Tasyo. Nawad-an og asawa og anak.
Mangtas ka ng ukoy nga nasa suba na ug kinahanglan nga mapatay ko siya. Dong Sandro, Pero dili ko mohunong pangitaon ko siya. Kinahanglan nga mapatay ko ng ukoy sa suba. Dini, maayo ning dapita. Makita na ko sa ubos ang suba. Ang akong rifle nga doon ay telescope sight. Mauna akong gamiton kung makita ko sa ubos. Klaro kayong ubos. Ilabi na ang suba. Makita ko kung doon ay maligo. Magpakita ka ganing ukuya karon, mamatay ka yun. Paabuton ko imong pagawas ukoy. Tanawon kong palibot sa suba gamit ang teleskop. Na makita kong palibot sa suba. Ilabi na. Hiyo na. Babae. Babae kang naasda kong bato. Naglingkod. Sama ka siya. Di gani. Isuon ko ang teleskopik aron maklaro ko siya. Wala. Kagwapa niya. Kinsama ka na siya. Mura sa naldok. Doon na siya nakita sa tubig. Tanaw na ko. Ukoy! Sa ukoy! May gimos tubig! Kagil at siyang naong! Kadako sa iyang mga mata! Huway buhok! Murag, nag-alam siya padool sa babae! Karong kang ukuya ka! Pusilon kayo ng akong rifle! Nisaon siya! Nawa ang ukoy! Hain naman to! Nawa na siya! Ha? Nakita niyo ukoy? Nakita na kong usa ukoy. Uy, Dako siya mata. Tangkang udunggan. Hala. Way buhok. Pusilo ng tanak ko. Pero kalit sa nisahom. O nawa na. ano gunagod? Pero magkita pa may kusab. O panigroon ko. Nasa sunod na mong panagkita. Mapatay ko na siya. Uy, nagtagubot na itong silingan. Nakagubot ko ito sa lingan da. Ano mo na? Noy! Nakagubot mo diya ha? Tuna ko rin patay ka babae sa sa suba. Unsa? Paita. Alawa na eh. Sunod-sunod naman yung pagpanghasi din sa itong dapit. Mga babae o bata man iyang gibiktima. Nga naman ka nga, babae o bata man ang mga biktima. Tungod kay iyang gipangita ang iyang asawa ug anak nga nawa. Yan? Iyo kaloy. Maunay hinungdan kung anong nagsige na siya og panghasi din sa atong dapit. Tungod sa iyang asawa ug anak. Unsa? Iyang gipangita ang iyang asawa ug anak. Unsa? Nakita ninyo kining uwat sa kong tuong mata. Diba? Bitaw daw. Oo, bitaw. Nganom na iyo, Kaloy. Agi kini sa hait nga kuko niya ng mangtas nga ukoy. Ha? Unsa? Kani adto, malinaon kini mausuba. Apan sa dihang ang ukoy na ibog kang inday, na usab ang tanan. Kabagi ko ninyo! Di ka mo ko! Ibabuhay ko! Naigo sa bangkaw ang ukoy ug namatay. Wa mi mahibaw nga ang babae di ay kadto nga ukoy ug mabdus kini. Unsa? Og si tatay nimo ang nakapatay sa ukoy. Wa mi magtuo nga babae di ay kadto gusto mapatay kag inday. Ug dito nagsugod ang kagubot dinha sa suba. Nanimaos ang lalaki nga ukoy.
Ang bana sa napatay na mo nga ukoy. Ang ukoy nga naipog ni Inday. Ug pirmi na nga dunay malumos. Mawa, kay kuha sa ukoy. Idabi na kung babae nga bata. Ginoo ko. Mao na hinungdan kung anong nagsige paghapon siya og panghasi dinhi sa atong tapit. Kaya mong napatay ang iyang asawa nga maptos. Unsa? Iyo, Kaloy. Ayaw na lang isulti pa ang mga nahitabo. Nahinumdum na sad noon ko sa mga mapait nga nahitabo ni Duroy. Nga akong bana. Kay nga nung nay, ha? Unsam din namatay ni Tatay Duroy? Nabiktima usab siya sa ukoy do Sandro. Unsa? Kipanimasdan siya sa ukoy. O mausap ka na ang natabo sa mong isuon nga babae. Kikuha siya sa ukoy, agi o panimahos. Sa... Nakabawas naman din siya. Iya man napatay si Inoy Duroy. Ano sige sa pangasi? Tungkol kay gusto niya nga makuha, gikan ka na mo ang pateng lawas sa iyang asawa o anak. Ha? Yun na. Hain. Hain man yung patay lawas sa ukoy ng mabdos. Among gisunog o gilubong. Unsa? Dinhi na mo gilubong ang pateng lawas sa ukoy. Ni ani-ining mga kakawiyan? Oh, hindi. Dinhi yun to na mo siya gilubong. Ug tingali, kalabira na yun kini. Kauton ta kining gilubgan ninyo sa ukoy. Ha? Kuha unta ang patay lawas sa ukoy. Sandro? Gamiton to ang patay lawas sa ukoy. Aron madakpan ko ang kriminal nga ukoy. Kayo siya di ay ang imong naunaan. Ha? Sandro? Oh. Kalabira na gining ukoy. Napuno pa sa yuta. Sandro, dili na nato mapahimuslan kining maong kalabira. Magamit na to kini iyo Kaloy. Saan na ni mo, Sandro? Nahinumdum ka ba ba? Kung unsang hitsura sa ukoy, iyo Kaloy? Ha? Iyo Kaloy? Oo, nahinundog pa ko, Sandro. Magamit to kining kalabira sa ukoy. Purmahong ko kining ukoy pag-usab. Tuod, no? Pwede kayo, Sandro. Magbuhat ang litag. Ug gamito na to kining kalabira sa ukoy. Aron madakpan na to ang lalaki nga ukoy. Nagabihan ang gibida. Ugma sa'yo sa buntag. Buhaton ka din akong plano. Doon lang ko sa mong bahay. Oh, iyo na. Mingaw man. Pero, nagsiga ang mga suga. Hain ang kas nanay. Basi na tuhog na. Maghinay lang akong lakaw. Aron din ako matugaw si nanay. Mabaluoy ka. Ayaw iamong si Sandro. Oh, si nanay man ron. Patyon ko sa siya. Oh, doon ay kasultis nanay. Murag na alis ko sina. Maghinay ko. Ang akong armas. Mabaluoy ka. Ayaw siya gilapti. Isaad na ako. Pabalikon ako siya sa syudad. Wahay na ang tanan, wahay na gayo. Nagpakita na siya kanako. Pues, patyon ko sa siya. Lakip siya sa akong panibaw. Ang hayop na ukoy. Naara siya. Ako na kinilihan niyo kanimo. Mahal ko nimo, dili ba? Unsay? Oh, mahal ko ikaw. Pero di ang imong anak na lalaki. Ug buot ko niyang patyon. Pues angay lang sad siyang mamatay, mawa ning kalibutan. Di ay. Ayaw mo dagan! Ayaw siyang patya! Ngit-ngit kayo. Dili ko na makita kung asa siya bidagan. Pero naigo ko siya. Naigo ko siya. Oh, husto. Ang flashlight. Kuha ang flashlight. Magdali ko.
Pangitaon ko siya. Anak, Sandro. Nay, kinalampat yun ko siya. Kining armalahit ang dadon ko. Ano na kay Armas? Oh! Gipangandaman ko ka ng ukoy. Hayop siya! Ginoo ko, anak, Sandro. O niya tamang sinti, Nay. Pangitaon ko ng ukoy. Ginoo ko! Sandro! Anak! Na mga patak sa lugo sa ukoy. Naigo ko gid siya. Subayan ko kaning mga patak sa lugo. Pangitaon ko ikaw ukoy ka. Oh, yun na. Paduong na kinisda kong suba. Makalagot. Nagkapalayo na siya. Maglisod akong pangita niya. Nakasiguro ko. Misaw na sa tubig. Makalagot! Sandro! Sandro! Nay! Unsa ka to akong nabati ka ganina? Sandro! Pasabda ko! Unsa ka to ako nadungog? Sandro! Pasaylo ako, anak. Nay! Sibot may pasabot! Ako si Inday. Ang gihigugma ni Chakoy. Ang ukoy sa dakong suba. Unsa? Ikaw ang Inday nga nagisugilon ni iyo kaloy? Mao ka na, anak. Ako si Inday. Unsa? Og dili asawa ni Chakoy katong ukoy nga babae nga mabdos nga gusto mo patay nako. Inahan kadto ni Chakoy. Unsa? Dili magatugot ang inahan ni Chakoy nga ako ang iyang higugmaon kay tahaw ko o nga gusto niya nga patsyon ko. Pero naunahan siya nila ni tatay nimo. Kipatay siya nila ni tatay duroy nimo. Isunog o gilubong. Mao nga grabe ang kasuko ni Chakoy. Ug nanimaw siya. Gipatay niya ang imong amahan. Og sunod ang imong igsuon. Mao nga nakikita ko niya. Nagpakiluoy nga dili ka isunod sa pagpatay. Ug tungod sa iyang gugma kanako. Wa kaniya unsaa. Wa kaniya patya. Ug may gusto niya nga ipalayo ka. Mong tuwa ka sa kong igsuon magdako sa syudad. Aron nga malayo ka kang Chakoy. Pero sa dihang nakita ka niya nga nibalik ka. Nanumbalik usab ang iyang kasilag ug kasuko sa imong amahan. Ilabi na nga nanganti ka nga imo siyang patsyon. Oh! Patyon ko siya, Nay. Tungod siya ang pagpatay sa inusinti na kong igsuon. Nganong giapil niya kinis pagpatay? Sandro! Nahibaw ko, Nay. Nahibaw ko nga nahibaw ka. Asa magpuyo ka ng ukoy sa koy. Anak. Nahibaw kong nahibaw ka. Busa, sige na. Tultuloy ko kung asa siya nagpuyo. Kinahang na magtigi, mi. Panimas lang ko sa sangibot sa kong igsuon. Ug sa akong amahan. Ukoy siya, Nay. Daghan sila biktima. Ug ilabi na akong igsuon ng kamahan ang iyang kipatay. Busag dili sa angang kaluyan. Patyon ko siya. Sandro. Tultuloy ko kung asa ko makita ka ng ukoy nga higugman ni mo. Ano mapatay ko siya. Kipila ko niya. Gilabay ko niya. Agay. Kasakit sa kong kalawasan. Ang akong armas. Nabuhian ko akong armas. Gito ako. Kakusgan niya. Ikaw sa imo ka ba? Ang iyong mga mata. Kuslokol ko. Ako mga tudlo.
Maria! Oh, uy, Igsoon ko! Bay, Maria! may kinagmatlag ka na. Ba't nanti? Nasama ka? Ano may singgit ka? Ang ukoy! Ha? Si nanay! Hain si nanay! O, kakuan, kining... Hain si nanay! Masabi tao niya akong ipangutanan mo ba kung hain si nanay ni mo. Unsa? Pagkabot ako rin kanina sa inyo, naibuong kayo ko kay... nabuslot niyo sa hog. O niya, ikaw to silong sa inyong bahay. Wala pa ni muot. Udag kang ay dugo silong. Ginoo ko! Si nanay! O, nga may barag mo ka? Nainamdam ko nga. Gitus mo ko sa kong tudlo ang mga mata sa ukoy. Ha? Gilabay ko niya. Unya na kuyapan ko. Ha? Nakasiguro ko. Nga basing kitabangan ni nanay ang ukoy nga makapalayo din Ha? Anong kitabangan mang nanay ni mong ukoy? Paminaw. Sultihan tikas na hitabo. Wala, huwag ko magdahong nga si nanay din mo hinigugmas ukoy. Wala yung gipadakar niya sunod. Kaya hadlok siyang lakip ka patsun sa ukoy. Mao ka na. Dako akong pagtuo. Nga nahadlok na si nanay sa ukoy. Kung dili sa gusto mamatay ko. Pero, dili ko muhunong. Pangitaong ginakong ukoy aron mapatay ko siya. Kuya, away na ito mga daa. Malahit og sundang. Ha? Papatay yung ukuya ka ini. Kinahanglan matultulan tang imutangan sa ukoy. Ug makuha na to sa nanay. Pero asa mo ito pagkitao ng ukoy? Ganihar na naglakaw-lakaw, eh. Dito sa takong bato. Nakasiguro ko. Nga ato ito makita ang ukoy. Oh, utong sa? Sandro, bay. Bay, mingawan ng lugar, bay. Dagko kayo mga bato ba? O dagko kayo mga puno sa kahoy. Pero, sigurado ka nga makita nito din ang ukoy? Usan niya nagkadlaw. Dito ko sa ibabaw nga bahin sa bungtod. Kana. Ha? Kadiyaw. Oo. Dako akong rifle. Nga doon telescopic. Ug nakita ko diya ng linaw ang ukoy. Ug ang babae. Dili akong bato. Pero dagan ang babae. Mao nga lagmit. Ni adinhi ang ukoy. Ha? Abi ka na sa ko nga. Gisuglantas kalabira sa ukoy. Oo, daro. Oo. Sige. Dito kaya na akong punuan sa kahoy, Baydante. Ikaw magbantay nga ako. Kung magpakita ang ukoy, pusila na yun. Sige. Kamaong gamit ng armasa ba? Huwag ikaw amping ha. Sige, diya ka na. Diya. Anak, may handa kong bato. Nga dool sa linaw. Ug ipagawas ko kaning kalabira sa ukoy. Mingaw ang palibot din eh. Nakasiguro ko. Nga ni ara siya din eh. Kinsa ka? Babae. Nakalubos itumog nina. Unya, gisi-gisiun. Kung dili ka na ko maklaro yung naong. Tungod sa taas niyang buhok. Nagod sa ka din. Ikaw, kinsa ka man? Ako ang angin mga tanan niyo kung si kinsa ka. Ug nanon niya ka din. Ako si Sandro. Akong gipangita ang ukoy nga nagdagit akong inahan. Nakasiguro ko. Niya din hiyang ukoy. Mao nga niya ako. Gusto kong kuhaon ang akong inahan. Tuan na ang imong inahan sa inyo. Makalakaw ka na. Kung dili ka gusto nga dunay daw tamay tabo nimo dinhi. Ayaw na paglakaw! Ayaw pagdoon ako. Ayaw. Ayaw ka dok ko. Dili ko lutang tao. Dili ko dautan. Kinsa ka? Nganong niya ka din eh? Ako ni dapit. Dinhi ko magpuyo. Bawa dinhi. Kung dili ka gustong dunay daw ang mahitabo nimo. Wa ko mahadlok kung doon daw may tabo na ko. Ang gusto ko, nga magpakita na ko ang ukoy nga may patay sa akong amahan ng igsoon. Ang imong amahan ang mapangahason. Ang hilabtanon. Maong gipatay siya. Naamong lang ang imong igsoon tungod sa kasuko. Sa kasilag. Tungod sa gibuhat sa imong amahan. Kinsa ka man di ay? Wa ka nilabot kung si kinsa ko. Musa pa, hawa na! Ayaw na paglakaw!
Mayugi! Nakita ko yung naong. Gamay siyang ilong. Aban, dako siyang mata. O gait siyang mga ngipon. Mapangahason ka! Liwat ka sa imong amahan! Bay! Bay Sandro! Ayaw! Ayaw siyang po sila, may dandi! Ayaw pagdagan! Natong ba siya? Gulitan ko siya! Ayaw! Uy, ko! Kahain sa imong mga kuko! Mapangahason ka! Mayugi! Nagulitan ako ng kamot! Mamatay! Kakusgan mo! Kakusgan ni mo! Ang iya mga kuko! Doon lang sa kong liog! Patyun ka! Bay! Bay Sandro! Bay! Kini ang ini bay! Bay! Di mo na lamuspuan sa armas mo, bay? Nagkadugo yung oo, Bay Sandro. Bayan din! Nahugos tubig! Ako ko'y niyasa kong atubangan! Ang iyang dakong mata! Nagpitok-pitok ang iyang mga mata! Sakit siguro ang iyang mata kay ako magitusok! Gora lang ko! Iyang anak kining babae! Mag-ayos po! Ikaw! Igulit na niya ang akong liyog! Gisa ko niya! Tawa ka sa imong mahal! Huwag kay taluoy! Tapos ka niya! Gituok ko niya! Dili ko tayo kapatid kay mga ihagyo sa iyong ginahan ng mahal na ko! Pero mapangahason ka! Bangis ka! Sakit sa kong lawas! Ikaw ang bangis! Ikaw ang hayop! Gipatay mo akong amano ng igsoon! Tungkol kay angay lang ka sa iyong amahan! Hayop siya! Wasay ka huling gipatay ang akong asawa! Ngula ka man ang asawa! Ngula ibog ka man sa akong inahan! Palikiro kang ukuya ka! Dili unta mamatay ang imong asawa! Kung wa pa ni mo hilabting akong inahan! Pero way labot ang akong asawa! Sakit sa kong kapatiran niya! Wa Nagdugo! ko'y nabot ug daghan kong magustuhan. Pero ayaw na niyo patiyan ako mga mahal. Ang sakit sa likod! Yapa! Nagyal sa ko! Takos ka niya! Ikaw, ilang tanod naman. Mapangahason ka man, angay ka lang nga mawanig kalimutan na! Ito ko po! Mamatay ka na! Nay! Hindi! Ganong may balik ka! Ako ka ng anak siya, kuya, ang buot mong patyon. Maluoy ka! Ayaw siyang patya, maluoy ka! Nay! Kahit siya ko, kung ila pagipatay ang akong anak, tanawa, kaluoy sa akong anak, nagdugo ang o. Patay na siya, tanawa, hindi! Uy, maluoy ka! Uy, ang akong anak! Mayo kay... Huwag rin ako ang atensyon. Ang iyang mga mata. Kuslukon ko! Uy, mo! Ang akong mga mata, itusok na sa timo! Iduot ko pa kining ako mga tudlo! Iduot ko pa! Nagdugo na gini mo mga mata! Nasama na yun! Giduot ko ang gikilig mayo! Sakit sa kong kalawasan! Ang akong mata! Ang akong armas! Tuwa sa di akong bato! Kung ang sako nga gisudan ko sa klabe sa okoy! Kuhaan ko! Magdali ko! Magkamang ko! Kasakit ang akong mata! Ang okoy! Lisa ang tubig! Doon lang sa kong armas! Kailangan mapatay kong okoy! Yun na! Ang babae! Nawa ang babae! Si Baydanti! Wala na akong makita sa Baydanti! Pero, tinawag ito siya na ho! Sandro! Sandro, anak! Ang ginoo ko! Nakadugo ang imong uho!
ni kaso nay. Si Dante. Hain magkas Dante. Tingali og patay na si Dante. Tana. Magpalayo kita din Tingali og balik si Chakoy. Nakasiguro ko nay. Dili na siya mabalik pa. Natusok po ang iyang mga mata. Nabutan na to siya. Unsa? Si Dante. Kaya lang makitaan kong patay lawa si Dante. Kung pananggit, patay naman gali siya. Kuha na pibahimo. Ang importante nga makita ko lang yung lawas. Kinuha ko. Anak, tanawa. Mga ukoy! 5 ka ukoy ka ng iyang kuyog, anak. Ugod na sila dahang bangkaw. Ayaw ka dugay! Doon ako yung armas! Panimaos na niya ako man sa ato na. Bata niya sila. Anak, diya na sila paingon. Ayaw ka dugay! Kinang-angay ninyo! Paingon mo ang turo, anak. Pero duha, dali kayo saong sa Ang tubig. babay! Nawa ang babay! Anak, mamiya na kita din Tingali yung doon na pahilain mo abot ng mga ukoy. Oh, dali! Dali! Mamaya ka dali! Nay! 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 Nakuha na sa nanay na ko! Ang babay! Kuha! Bidagan pa ingos kakahuyan! Ang pasok ko siya! Ang ako military bag! Nagdunay mga bala o granada! Bitbiton ko kini! Magdali ko! Tingaling makapalayo na katong babay! Tuwa siya! Tuwa na siya! Naglingi-lingi siya! Maayo kay wak niya makita! Yun na! Asa mo siya paingon? Oh! Nilakaw siya! Paingon ang baga kay mga tanom! Oh! Nawa siya! Dili! Kinala masundan ko siya! Magdali ko! Adoon ko kang labita! Dini! Dini ito si Agi! Hining baga kay mga tanom! Mupadayon ko sa paglakaw! Oh, uy! Unsa man din ni Adini? Oh! Unsa kini? Ba sa langob? Bagi kini sa langob? Mupadayon ko sa paglakaw! Musul ko ning langob! Unsa man kayong lugar, ha? Medyo ngit-ngit ang palibot. Doon ang aking flashlight. Pero kung pasigaon ko kini, masakpan niya ako. Pero kaya sa mga mata nga makita ang palibot. Subayon ko kini akong gisubay nga lang. Bahala asa kay punta. Basta kay... Agi, sakit sa kuko. Gigapos sa akong tino kamot. Nay! Magtandot naman, May! May Dante! Salamat ka buhi ka! Pihan sa ba't yung ukoy. Kau, nagkatutog ka na to, hilong tayo. Oh, mga ukoy nga na sa palibot. Kung nga akong military backpack nga bag. Tuwa, gibitay nila. Gusto. Panggabay na ko nga military Swiss knife. Nga niyas kong bulsa, likod yung kalsonis. Makuotrol ni kay ang ako mga kamot. Maor may igigapos. Ni asa kong likod. Kuotol ko na yung kini. Aron maputol ko kay pisig nga gigot sa kong mga kamot. Hindi na sila, anak. Amahin ko. Ni ana ang banyaga sa imong atubangan. Ayaw kinadapan ka, Manyaga. Nabutan na gid siya. Limal ka. Gigunitan niya akong naong. Nakuha ka ng Swiss knife. Birahon ko. O gamayin ko silo yung Swiss knife. Putpul kong pisik nga gigapos ako mga kamot. Bagay gidabog kalabira sa akong inahan. O karon pangandam alang sa imong kamatayon. Putlan pa ikaw sa imong Ayaw, manuoy ka. Maluoy! Sila naluoy manabo! Nako! Sa akong inahan! Ngailang gipad tayo gisurog. Wa sila maluoy. Kung ikaw Manyaga! Ayaw,
Nandang sa imong kamatayon. Higit ko ba? Baka naigo siyang kumuot. Naputol Gunit ang pisis siya. ng kumot. Gunit siya, anak ko. Gunit niyo siya. Nanaamahan ko. Ayaw kong birahan! Animal! Isang ba ko ni mo? Kinirap! Usahin ka mo ni mo, anak ko. Sige, Liok! Ang maputuling ubol-ubol sa liog niya! Liok! Di lagi masama dyan! Mahiwa pa kini mo, Liok! Anak ko, usahin ka mo. Sige! Dool mo! Dool! Ako, anak ko. Ang maputulang liog niya bayan na! Sige! Ayaw lagi paglugnot! Kay masamag-samag kini mo, Liog! Ang gapo sa kumatil! Putol ko! Naputol na! Ayaw lagi paglugnot! Dali! Doon lang kumidandi! Bay, Sandro. Tringon! Kay putol ko bisi! Kuha na yun ang military backpack ni mo! Doon yung albas ito! Kung mga gananda! Dali! Okay na, Sandro. Naputol ko na ang gapos sa imong inahan. Sandro, nagadugo na ang iyang liog. Tabangin ko. Uy nga akong anak. Ayaw sa pasakitin, maluoy ka. Makamao sa ni magpakiluoy, no? Makamao ka sa di, eh? Galing na! Isugi ka niya, gusto ka mo patay ako. Karon nagpakiluoy ka? Sandro, kaluyi sila. Ayaw sila agpatya. Kung sa'y dililay, pamatyon ko sila. Kung unahon ko kaning iyang anak, babay, pusilon pang uwi ni. Anak, ayaw! Ayaw siya agpatya. Ayaw ko kulit na buhay nga kong kamon. Ayaw pagdagan! Ayaw. Anak ko. Mayo kay ikaw na igo. Niya bang imong palapos? Ayaw na ka na kaya. Ayaw magpapadalay! Patyon ko sila! Gusto na maluoy ka, anak. Gusto na. Pasiluhan na sila. Nay! Nga nang miluhod ka, Nay! Gusto na, Sandro, maluoy ka. Huwa sila isa. Ang imong amahan, ang tunay na kong sa. Tungkol kay iyang girape ang asawa ni Chakoy. Huwag ka na siya. Siya ang anak sa imong amahan. Unsa? Mao ka na ang tinuod. Ikaw lang mipahos ang asawa ni Chakoy sa imong amahan. Pero ila kining napatay. Igsuon mo ka ng babayhana. Di ko mutuwa na! Dili! Mao ka na ang tinuod, anak ko. Managsuon ka mo. Busa maluoy ka, gusto na. Ayaw pa siya ang imong kaugalingong igsuon. Ginoo ko! Ayaw ka lang, Ginoon. Malagsoon ka mo, anak ko. Ama? Siya ang imong igsuon. Kung nga sa hayop po naman, Sandro. Kasalo ako, Sandro. Kasalo ako. Ama! Ama! Tay! Tay! Dili ko ikaw mapasaylo, Tay! Ikaw di ay, Tay! Ikaw rin nakaingon sa tanang kagubot! Ikaw di ay, Tay! Pasayluhan ko ninyo! Pasayluhan ko! Igsuon ko! Pasayluhan ko, igsuon ko! Pasaylo ausap ko! Igsuon ko! Ug manginaot ko! Nga malinaw na ang tanan. Ug walay kagupot pang mahitabo tali ka nato ug sa mga ukoy sa suba. Dili natapos akong asoy ninyo ning simnauna nga naguluhan. Ang okoy sa suba din lang sa mga asoy ni Kuya Gulyat kinita ng dalit ka na to sa RMN Drama. Para pa pa pa. Sa'yo sa buntag sugod na paglakaw, kayang adlaw sa imong panit di pa sakit.
Nagkadalanan sa atong lakbayan. Gubot, pasnukot, basig kag maugmaan. Ilanis, nunoy, dentist eh. Ha? Ilas nunoy, dentist. Tanang tanong no? Grabe. Yang tahu? Hah? Layo pa, layo pa kayo. Naman. Dira. Hindi na putol record kanina. Sayang na may views ang tandaan na putol lang. Nawa yung views ano di? Sayang gani. Sayang gani siya og di mapil record. Ano to views? Yung mga tanong mo. Sulungon na ako ang kanindot sa maong kapit. Nice kayo. Anong guys, mga japi. Fishpan dyan po ni Mataya. Fishpan eh. Ano ba? Hindi ta. Sumpay na si ganina no? Sumpay na itong ganina. Ha? Lain na po tagiya? Oo, lain po tayo. Lain po po dito. Saan po kayo sa kanyan? Oo, sakit na rin. Kanin bulis, lunggo man na. Lunggo. Dahil mga trabahante, bilibis kang nagsulat. Mana na tanawon dito ka kunig balik. Kay gusto lang namin video kay tagsaram ka uli. Oo, nasa na ka po ka makabalik. Lagi. Video na.